There is a message from Proverbio 4 verse 1. Pamati mga anak ko ang pamatngon sa usa ka amahan o matnguni ang pagkahibalo sa pagsabot. Kay ako naghatag kaninyo og maayong pagtulunan. Ayaw ninyo pagbiyai ang akong balaod. Promise. Deuteronomio 15:5. Kung magapatalingog ka lamang nga masingkamoton sa tingog ug sa ug ni Jehova nga imong Dios aron sa pagbantay sa pagtuman niining tibok nga sugo kung ginasugo kanimo niining adlaw. Kay si Jehova nga imong Dios magpanalangin kanimo ingon sa iyang gisaad kanimo ug magahulam ka sa daghan nga mga nasod apan dili ikaw magahulam o magaginoo ka sa daghang mga nasod apan kanimo dili sila magaginoo. Kung diha kanimo may taong kabus usa sa imong mga igsoon sa sulod sa bisan unsa sa imong mga ganghaan diha sa imong yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios, dili mo pagapagahion ang imong kasing-kasing kung kumkumon ang imong kamot gikan sa imong igsoon nga kabus. Kuman, arta sa kuman. Deuteronomio 15:18. Himuon hinunua pagabuklaron mo kaniya ang imong kamot o magatabang ka kaniya sa igo sa iyang kinahanglan sa butang nga iyang gitinguha. Atara sa warning. 1 Juan 4:18. Ang kahadlok wala diha sa gugma. Hinunua ang hingpit nga gugma nagahingilin sa kahadlok. Kaya ang kahadlok may kalabutan sa silot ug siya nga may kahadlok. Wala pa mahingpit diha sa gugma. Kita nagahigugma tungod kay siya mao ang unang gugma kanato. Kung adunay magaingon ako nahigugma sa Dios apan nagadumot sa iyang igsoon nang kini siya bakakon. Kay siya nga wala maghigugma sa iyang igsoon nga iyarang makita, dili gayud makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Ug gikan kaniya nabatunan ta kining maong sugo nga ang nahigugma sa Dios kinahanglan nga nagahigugma sa iyang igsoon usab. So anino nga atong pamation ang pamatnon sa Dios. Amahan nato atong pamation ug atong matnunan ang kahibalo ug pagsabot. Kay ang Dios nagahatag sa maayong pagtulunan ug dili na to paghihion atong dili ta magbiya sa pagtuod sa Ginoo, dili ta magbiya sa iyang balaod, no? Kung magapataling kita sa pulong sa Ginoo sa masing kamoton ngayon na ang Diyos nga itong amahan ang siya nagabantay ka na to umatuman kita sa tibok sugo sa Diyos nga gitawag siya gingon nga siya magapanalangin ka na to iyatang panalangin sa Ginoo
sa tanan atong buhaton sa buhat sa itong mga kamot. Iyat ang panalanginan. Dalaygo ng Diyos iyang mga pulong. O ug naikabos nga igsuon kinahanglan tabangan siya dili pagahion ang kasing-kasing. Ug kuman ang makabalauran sa Ginoo dili na to dili na to kumkumo atong kamot para sa pagtabang sa paghatag sa kinahanglan. O dili kita madlok sa bisan unsa kay ang kadlok adunay silot. Dili kita madlok mga higala. Agay pansing kamot. Dili gid kita madlok sa bisan unsa sa pagharong sa tanan. Mulay kuman sa Dios sa ato o kung maingon ta na kita na higugma sa atong isig katao nya wala ta nagabuhat hindi na to tabangan ay pagkabaka ko na to pulong sa Dios o dili ta madlok. Sige ingon diri sa 20 kung adunay magaingon ako na higugma sa Dios apa nagadumot kinahanglan di kita magdumot sa atong isig katao. Nanyo kita tabang sa Ginoo kay kuno kun nahigugma ta sa Dios dili kita magdumot sa atong isig katao kay mamumuno ta sa matas mamumuno. Yung maingon ta nga nahigugma ta sa Dios niya wala man kita makahigugma sa ato ra makita how much more sa Ginoo hindi na ito makita muna nga nagrepresentar ang tao sa Dios kaya dapat ato higugmaan na ito yung sikataw kung mga inigsoon mana nga atong i-apply sa atong kinabuhi. God bless.